may buntag sa tanan nga late. Sugdan nato sa masingon sunahan, sugdan nato kining adlaw pinaagi sa Santos nga misa sa tinguha sa atong paningkamot nga mahimutang balaan. Yang Sabado, iyan ni Mama Mary, Votive Mass for Mama Mary. So atong pangayoong hinabang kay Mama Mary, Birhen sa Regla, ang atong malakaw ni adlaw ang magbalampuson uban sa giya o pag-amping kanato. Ang atong kanang ebanghelyo sa chapter 24, and now we have in chapter 25, part ni siya, kabahin ni siya sa gitawag eschatological discourse o kanang unsa may eschatology, the doctrine about the end of things, sama sa kamatayon, judgment o atong final destiny. Muna siya eschatological discourse sama gahapon sa ebanghelyo about the parable of the 10 virgins. Ang 5 manggalamon, ang 5 kanang langhag, foolish virgins. Unya in the end kadtong manggalamon, kadtong nagtukaw nga dunay reserba nga lana, mo'y nakasulod uban sa pamanunon. O kadtong nakatulog nga walay reserba nga lana, wala makasulod kay nipalit pa sila lana para ibutang as fuel sa ilang lampara. O karon sa hisgot sa sambingay, may tungod sa usa ka galon nga milakaw, sabi before siya milakaw, iyang gibilin ang iyang katigayunan ngadto sa iyang mga sulugoon. Most probably trusted servants. Kaya di man kabilinan kundi ka kasaligan. Sa mga biya ang usa ka agalon, ibilin niya ang yabi ngadto sa mga sinaligan o trusted people ayang gitugyanan sa butang. Mo ni ang istorya, ang agalon may biya. Unya ibilin niya ngadto sa sulugoon niya ang kining kapital. Sa business matter kay kini si San Mateo, business minded ni siya kay first of all he was a tax collector. Muna daghan sa iyang ebanghelyo kana ang mindset niya ang sapi. Unya ibilin ngadto sa tulo ka sulugoon, the most trusted people sa iyang balay. Ang usa o nga 5,000, ang ikaduha 2,000, ikatulo 1,000 ka pesos. For the sake of understanding, masabtan nato ang ebanghelyo, peso ang atong gigamit, translation, talents ni siya. O ang talent sa mga Hudiyo kanadto dako og kantidad. Kung ato i-convert karon billions of pesos ang kantidad sa talent nga amount na gihatag sa master o agalon ngadto sa iyang tinugyanan. Unya pagibalik niya naghimo siya accounting. Ang usa miduol kaniya katong una nangadaot 5,000 ka pesos o gibalik niya ganansya another 5,000 pesos. So mingon ang amo maayo butan ka sulugon dali sulod nga ri ambit sa akong kalipay. Sa may kalipay, sabot, ang kalipay nga uban sa agalon. Ang atong agalon si Kristo, ang kanabang imahin sa usa ka gingarian nga uban nato si Kristo, makaambit ta sa kalipay. Kung kita sama sa sulugoon, unang sulugoon nga milihok aron multiply ang mga gasa, blessings ihatag kanat sa Ginoo, muna makaambit kita sa iyang kalipay. Ang kalipay mo ni ang langit nga atong gitinguha, our final destiny. Unya kaduha mo gihapon ni istorya, the same formula ang gamit nga 2,000 ka pesos ni ganansya niya mingon maayo butang kasulugoon. The same gihapon nga formula ang gisulti sa galon. Dali sulod nga re og ambit sa akong kalipay. Now here comes the third one. Katulong nga sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos. Unya
kanang Lord niya ang 1,000 ka pesos na hadlok ko kay stricter ba kaayo, nanukot ka nga wala nimo maghago, dawat limpyo lang imo, dawat limpyo yung tawag. So ang kasuko sa galon tapulan ka nga sulugoon, ngano wala man nimo gideposito sa bangko ang akong salapi aron igbalik nako duna nay ginansya. Muna ang punishment sa ikatulo, sanglit kay tapulan siya, danghag siya, dautan siya nga sulugoon, kamay gibuhat niya, dito siya gilabong kanto sa mangitngit nga lugar o dito magkagot ang iyang ngipon sa kalagot o sa kasakitan ba. So muna diha nga kanang talking about the second coming of Jesus nga nag-awhag kanato o nagpahinumdum kanato nga kitang tanan we are gifted, kitang tanan gipiyalan sa mga kaakuhan, kitang tanan gitugyanan sa mga butang nga dili aron atong ilubong sa kalimot, dili aron pasagdan, kundi kinahanglan nga duna siya'y return on investment, matud pa. Nga pagbalik sa atong Ginoo, nga dunay iya makita, dunay atong kahago, kay dili lamang ang paghilangit nga mag-ingkuray, wait and see, kundi ang pagpaningkamot, kabahin sa atong pagsulod sa ingarian nga kaubuton sa Dios nga kita mahilangit, pero ato sa makakuhan our accountability, ang pagpaningkamot nga makatuman kita sa balaod sa Ginoo. Doon tayo daghang mga ibutanang gasa, gift sa atong kinabuhi, tagsa-tagsa magamay o madako, tagsa-tagsa dunay gasa. Sigal mayingon ka nga, wa man kunya ana siya naa. Naimo gamay pero wa sab sa iya sa pikas, na iya wala sab sa imo. So tagsa-tagsa according to our capacity. Unya kung daghang kay talento, the more responsibility we'll have. Ano man kay dako ang kakuhan matag kanang gasa naghihatag sa Dios kanato, ang atong responsibilidad sa mga tao nga gipiyal kanato, dako usab ang atong responsibilidad. Unya panuktan ta sa Ginoo, dili lang basta gihatag kanato ang panalangin, doon tayo papel ini aron mapakuyanap ang iyang gingarian dinhi sa kalibutan. Ang gasa ngadto sa mga dato nga doon sila yung mga salapi, dili para sa ilang kalingon lamang, kundi gituyo sa Dios nga sila mahimong dato aron sila makatabang sa mga kabos nga nanginahanglan. O gusab ko kitang mga kabos, siguro mo na atong kanang gihatag sa Dios kanato, pero we have enough. Wa man ta pasagdi sa Ginoo, pero ang atong pagkabos kini mensahe sa mga adunahan ang kita nang inhanglan og si Kristo anaa kanato, makita unta nila nga si Kristo naa diha sa mga kabos nga nang inhanglan nangayo og tabang alang sa kabulahanan sa tanan. Usbong ko kitang tanan kitagaan og mga gasa, blessing or oportunidad sa kinabuhi. Kining mga gasa, oportunidad sa kinabuhi, blessings ni sila. Kaya we grab this opportunity. Di lamang alang sa atong kagalingon, kundi alang sa tanan, kay ang pagbuhat og maayo mo na ang kabuton sa Dios. Kung kita faithful, kanang matinumanon sa iyang kabuton o malahutayon sama sa kanang 5 wise virgins sa gahapon nga ebanghelyo, kita makasulod uban sa pamanunon nga mo si Kristo, pagsulod sa gingharian, pagsulod sa langit. Ang atong modelo diha sa atong lakaw dagan paingon dito sa gingharian mo si Maria, ang atong patron sa atong parokya o sa atong shrine, nga siya mag-agak punta kung kita magpaagak kaniya sa usama sa kanahan nga biagak siyang anak padulong sa iyang pagka kanang dako. Inatunta nga kita kanunay musangpit sa Ginoo pinagi sa panabang ni Maria
ang mahal nga birhen. Ang Ebanghelyo